Kumusta mo diha? Ang atong pagtuon karon nasa Lucas kapitulo 21 bersikulo 5 paingon sa 10. Ingon ang pulong sa Dios sa verse 5, og sa na naghisgot ang uban mahatungod sa templo nga nadayan-dayanan sa mga maanindot nga mga bato ug sa mga butang nga hinalad sa Dios. Mahitungod ni ining mga butanga nga ginatan-aw ninyo, moabot ang mga adlaw nga walay mahibilin dinhi nga bato sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. Og sa verse 7, og sila na nagpangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo kanos aman di ay kining mga butanga mahitabo og unsa man ang ilhanan kung magakahitabo na kining mga butanga. Verse 8, og siya miingon, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon kay daghan ang muanhi sa akong ngalan sa pag-ingon, ako mao si Kristo. Ug ang panahon haduol na, dili kamo magsunod kanila. Mao kini ang gisgutan ni Ginoong Hesus bahin sa mga timailhan sa pagtapos kalibutan. Ang atong pangutana ba kung hapit na ba kaha matapos ning kalibutan na? Kining coronavirus mao na ba kani ang ilhanan nga giingon sa Bible? Sumala sa atong gibasa karon. Unsaon nato pagkahibalo? Ang atong gibasa karon naghatag og tubag sa atong pangutana. Kay yung atong balikan ang verse 5, nagingon ang verse 5, ug sa na naghisgot ang uban mahitungod sa templo nga nadayan-dayanan sa mga maanindot nga mga bato ug sa mga butang nga hinalad sa Dios. So diri makita nato sa verse 6 pod, mahitungod ini mga butanga ginatan-aw ninyo, moabot ang mga adlaw nga walay mahibilin dinhi nga bato sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. So gitag-an na Ginoong Hesus ang pagkaguba sa templo sa Jerusalem. Ngano man, tungod kay kining templo sa Jerusalem usa ni sa mga timailhan na ay connection kini sa balik ni Ginoong Hesus. Adunay mga pangutana ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus aning tungura sa verse 7. Og sila na nagpangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo anos aman di ay kining mga butanga mahitabo ug unsa man di ay ang ilhanan kung magakahitabo na kining mga butanga. Unsa kay hunahuna sa mga tinun-an nganong nangutana sila ani? Ang ilabang pasabot nga kanos ang mahitabo ang pagagun-ob sa templo o kanos ang mahitabo ang pagbalik sa Ginoo. Atong basahon ang Matthew 24, nagingon si Ginoong Hesus nga bahin sa iyang pagbalik ang amahan ra gyud nakahibalo. Pero bahin sa pagkagun-ob sa templo, natuman na kini niadtong AD 70. Giguba ang templo sa Jerusalem sa mga Romano nga sundalo. Ang ikaduhang pangutana sa mga tinun-an, unsa ang mga timailhan sa katapusan sa kalibutan? Ang tubag ni Ginoong Hesus diya sa verse 8, og siya miingon, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon kay daghan ang muanhi sa akong ngalan pag-ingon, ako mao si Kristo. Ug ang panahon haduol na, dili kamo magsunod kanila.
Kanus makabalo. Kanus ata makabalo nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo, haduol na ang pagtapos nining kalibutan na. Sa dihang naay muingon nga ako mao si Kristo. Naay muingon nga ako mao si Kristo. O kini natuman na gyud karong mga panahon na. Warning ni nga magmatngon kita nga dili kita mailad, no? Kung atong balikon pagbasa, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon, no? Warning. Warning nga dili kita malinlang. Daghan ang mga muanhi sa akong ngalan sa pag-ingon ako mao si Kristo. O ang panahon haduol na, ingon si Ginoong Hesus sa Matthew chapter 24 verse 5. Daghan gyud ang mailad. Ang ingon sa Matthew 24 verse 5. Daghan ang mailad. Ingon si Lucas, ayaw kamo palinlang. Wala gayoy makalimod nga kining warning ni Ginoong Hesus mahitungod sa pag-abot sa mga mini nga mga Mesiyas, mini nga mga Kristo or Antichrist o false Christ. Natuman na karong mga panahon na sa tibuok kalibutan, daghan kay moangkon-angkon nga siya mao si Kristo bisan sa ato ang naso diya sa Davao. Daghan ang mo-claim nga siya anak si Kibuloy o daghan pa mo-claim nga anak sa Dios. O unsa pa, adunay mga nakalain-lain pud nga mga timailhan nga gisgutan sa pulong sa Dios. Sa verse 9, og kung makadungog kamo mahatungod sa mga gubat og mga kagubot, ayaw kamo kalisang. Ay kinahanglan kining mga butanga mahitabo pag-una, apan dili moabot gilayon ang katapusan. Dili moabot gilayon ang katapusan. Diba ito makitaan diya sa verse 9, sa dili pa moabot ang katapusan na ay mga kagubot, kalisang. Pero mahitabo gini sa di pa mabalik ang Ginoo. Sa verse 10 ato makita, ug unya siya miingon kanila, ang nasod mutindog batok nasod ug ang gingharian batok gingharian. Kini nangatuman na ang mga gubat sa ikaduhang gubat sa kalibutan, unang gubat sa kalibutan, ug before pa ang una og kaduhang gubat sa kalibutan, daghang mga gubat usab ug mao katoy katumanan sa giingon ni Ginoong Hesus. Mao nga nasod batok nasod sa verse 10, nasod batok nasod. Sa verse 11 ato makita usab sa verse 11, og moabot ang makusog nga mga linog sa nagalain-laing mga dapit, mga gutom ug mga kamatay ug may mga makalilisang talan-awon ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So ang pasabot ani kining mga linog nga atong na-experience ron, mao na ni ang katumanan. Nagkagrabe, nagkakusog ug nagka-frequent. Ug unsa pa giingon? Gutom. So famine, economic recession, o kasabay nini ang kamatay. No, kamatay. Kanang kamatay nga giingon diha sa English na pestilence. Nga sa ato pa kamatay gumikan sa mga mutakod nga mga balatian, sama sa mga virus. Example na kining virus nga COVID-19, usa na ni sa matang sa pestilence. O katumanan kani sa giingon sa atong Ginoo nga moabot ang mga pestilence sa pagkaduol na sa iyahang pagbalik. Sumala sa Biblia ang mga panghitabo sa kalibutan karon may koneksyon sa giingon sa Ginoong Hesus nga mga ilhanan nga hapit na ang katapusan.
busa angay lamang kita nga muhatag og dagkong pagtagad sa Biblia o sa pulong sa Dios nga iyang gibilin kanato. Mao na nga importante kayo nato mga Kristohanon padayon tagbasa og Biblia. Kay matuman gining giingon sa pulong sa Dios. Sa verse 11, ug moabot ang makusog nga tingog, linog sa nagalain-laing mga dapit, gutom ug mga kamatay. Ug may mga makalilisa nga talan-awon ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So kani mga dagkong ilhanan gikan sa langit musabay pud ni. Gani dunay news karon nga doon na po yung mga disorder sa heavenly bodies karon na nakita nila. Namudugang po kuno sa problema sa coronavirus. O kini di tambalaka kay gingon na kini nga katumanan sa dili pa mobalik ang Ginoo. So kita karon nga mga Kristohanon nagpaabot ta. Kita nga mga Kristohanon nagpaabot ta kung kanus mobalik ang Ginoo.